Maayong gabi ipag-usap, sige lang tayo ipangayong katahuran, no? Kanyang tanan, labi na sa atong labaw ang makagagahom, mag-auban ka nato ining kagabihon sa atong pagtuon sa balaang kasulatan. Wala kami lain nga gamiton nga giya, kundili ang Biblia. Ang Biblia mo yato ang sundon, ang pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Kaysa ako nagikaingon, ang tibuok kasulatan, daan ug bagong tugon, atong pagtulunan. At tibuok kasulatan may kapuslanan sa pagpanudlo, sa pagpumadlong, sa pagsaway. So tibuok kasulatan, pero dili ang tibuok kasulatan atong tulumanon nining atong kapanahonan. Muna itong bantayan, makisunan. Dili ang tibuok kasulatan atong tulumanon sa maanang panahon ni Adan ug iba, nangalang tuman ka atong dili sila pakanon sa bunga sa kahoy nga naghatag sa kahibalo. Sa panahon ni Abraham, dunay sugo nito nga ihalad ang anak niyang si Isaac, alang-alang muhalad po tag-anak atong patyon o atong ihalad sinunog. Dili, pwede. So sa panahon ni Jacob, mga kisunan, so daghan mga pamagi, doon ay mga halad sinunog, kung sa patuloy ang paagi sila ay pagsimba, panahon sa mga ginikanan. Sa panahon ni Moises, gisugo sila sa daghan ng pagdili sa mga pagkaon, pagpantay sa lagu pahulay, katong pulo kasugo nga para sa ila, kay giya to nila, ila po to. Panahon ni David, makisunan, doon na dito yung mga musical instrument. Kay hilig kay si David ang musical instrument. Doon na po dito yung daghang mga asawa. Panahon ni Solomon. So, dili, itugot dito ang mga asawa, linibo. So, dili na, makisunan, mahimo sa atong kapanahonan. So, ni atas panahon ni Kristo. Pagtulunan to siya. Mga ihimplo, makisunan. Pero pag abot sa bagong tugon, panahon na ni Kristo, panahon sa Kristohanon, mauna niya nga ito ang tulumanon, mga kaigsunan, panahon ni Kristo. No? Di, sa labi na kaning human, mabanhaw ang atong Ginoong Kristo. Kay katong pur gospel, Mateo, Marcos, Lucas, Juan, mo itong mga preparatory, mga kaigsunan. Doon na pa yung mga balaon ito nga dili pa accurate sa itong panahonan. Panalitan, katong niingon si Kristo sa iyang mga apostolin, sa paglakaw mo, ayaw mo ato sa dalan sa mga hintil. No? Adi, watay labot ato. O, mauna, makingsunan. Kundili, human mabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo. Katong panahon sa kawatan, din gisugo niingon si Kristo sa panahon sa kawatan, walay bautismo dito, wala pa iglesia dito, dili ito basihanan, makingsunan. Kundili, preparatory, makingsunan. Human mabanhaw si Kristo, diha gyud maimplementar ang pagtulunan Kristiyanismo pinaagi sa mga apostolis o giya sa Espiritu Santo. So dili pinaagi sa ato ang hunahuna, sa ato ang banabana, sa ato ang gana o gusto, feelings, sa atong pagbati, o ka pinaagi sa pagtulunan sa mga tao, tradisyon sa mga tao, hunahuna sa kadaghanan, dili na mo ibasyanan, kundi dili kinahanglan mabasa ba pagtulunan ni Kristo? Gisugo ba? Doon na ba'y ihimplo? Pinagi ba sa mga apostolis? Mao ka na, makisunan. Munang daghan kay relihiyon karon. Libo-libo na ka-relihiyon. Lain-lain ang magtutukod. Lain-lain pumagi. Unya, nagtudlo og kaluwasan. Pero ang resulta, pang kaluwasan niya, nanagko, nagbundat ang tiyan o nahimong mga adunahan ang mga founders. Makisunan.
So ang atong pagkatun-an karon, andaman ninyo inyong mga Biblia, kining paghukom mo gini pinakamahinong danon. Kay kadaghanan sa mga tao karon, murag wa na'y kahadlok. Walay pagtagad, nagpalingog-lingog, murag mga way kamatayon. Mga kaigsunan ang mga katawhan. Kulang sila kahadlok sa Dios. Kay sumala pa sa balaang kasulatan, ang pagkahadlok sa Dios mo'y sinugdanan sa kaalam. Pero mga tao, wa na'y kahadlok sa Dios. Matingala ka, kung mamatyan, maghubog, magsugal, dili maghinuklog ba? Dili maghinuklog, o maghuna-huna, nga pwede po silang mamatay. Pero tanawa ng mga minatian karon, labi na sa mga membros, mga Romano, Katoliko. O, igaw naman, birada naman po. Tanawa ko na inyong mga minatian, mga kaigsunan. Dili mahimo nga walay sugal. Dili mahimo nga walay hubog. Nga ano wala? Maubag yun na siya ang kinaiya sa mga membros Romano, Katoliko? Nagsalig ba kay pangadjian? Ha? Mga kaigsunan? Way kaluwasan niya. O, tanawa hukom na po. Biblia na, mga kaigsunan, ha? Way kaluwasan sa mga taong daghang palahubog, daghang sugarol. Kaya di ba nahimog way sugal kung ay minatay? Dili magpamalandong, mga kaigsunan, nga basig kita po mamatay. Ang ingon sa balaang kasulatan, Hebreano 9:27, gitakda ang matagus sa katao, mamatay sa makausa. Ug tapos ni ana paghukom. Kung iingon pa lang ang Biblia nga mamatay sa makausa, kunya wala na, abhala na di ta mangandam, balag maglunang tas bisyo. Ah, mga kaigsunan. Pero naay paghukom nga ngayon nato bantayan. So dili na kana untang mamatyan, mga kaigsunan, panahon na siya sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. No? Panahon na nga daigo na to ang Ginoo. Ingon na ang mamatyan sa Church of Christ. Pero matod nila sa mga Romano, wala kuno'y magbilar, o walay inom, o walay sugal. Sa para sa ako, makisama, bahala ko'y magbilar. Kung kami ang dunay mamatay, buti pasabot, dunay mutaliwan, ito sa kinabuhi, bahalang magbuntag, o tuon sa pulong sa Ginoo, pagpamalandong. Mauna, ang angay mo hato, na po ibang membro sa usahay, mga kaubanan na to, ang murang natakda na po sa mga Romano. Membros Romano nga, magpasugal-sugal na lang po. Mga kaigsunan, bantay ta. Ayaw mo kawat-awat yan ang mga buhat sa kalimutan. Paghukom ko na. Humans ka, matayon hukom. Kung nahibalutan ang hukom, final. Dili na mabalhin. Kung mamatay ang tao, naghulat na siya sa paghukom, dili kay pagadjian pa, aron mabalhin siya kung asa siya, napurga ba ka siya dito? Sa turyo? Dayon, kung daghan-daghan ang kwarta ang kapanitihan, mga kaigsuunan, mabalhin daw, maanam-anam daw, kaubos ng kalayo. Kung niya kada numimber, bago lang isa ulog katong kalag-kalag nila, halas, ilista na yun. Naman may gilubong atong sementeryo. Na dito, nakita na ko nga, isunod lang sa sobre, ang para papangadji, upamaysa. Kung niya ang pinakaubos ng bayan, 50. Klaro kay panunto, mga kaigsuunan. Wa mahadlok ning mga tao nga nagdumala ng relihiyon na. So, kung dunay mamatay, hubog inom. Kung dunay mag-birthday, hubog inom. Wala tay, may tag dungin mo namatay. Ganun nag-inuman, namatyan mag-udrat, nag-uulog mayo. Pag-birthday, hubog mag-iapon. Ah, lipay mag-udrat, mauna nag-hubog. Suway kapaingnan ang Diyos. Kung malipay, mag-hubog-hubog. Kung mag-uul, mag-hubog-hubog. Kunyan ingin, wala ng sugal. Kutob sa mga kalihukang pang-Romano, mga kaigsunan, na ang ilang hubog, pista, hubog, sugal. Kalag-kalag, hubog, sugal. Asa minteryo, dito magsugal. Unsa pa? Pasko, hubog, sugal. Tanan, kalihukan. Tanan, mga kaigsunan, mga kalihukan. Si Mana Santa, kanang ilang paghandong-handong, kunuhay sa kamatayos, kino, hubog, sugal. Mao na, mga kaigsunan. So, grabe yun. Grabe yung mga pagpakasala. Pero daghan kay sila. Bibo, manggod po. Kontra talila. Labi na ako, kontra kay kuniloy. Aslong kay pananaw ng ubang tao sa kuka. Mga kaigsunan. Aslong kay pananaw kay. Nga no ko no, nga kusog kay tang manaway. Dili bi ako'y nanaway. Ang Biblia ba'y nag-condemn sa palahubog? Ako ba di ay? Ako lang ipahibalo sa katawahan. Nga ang paghubog-hubog, ang pagkapakihalawason, ang
pagkasugarol, dili na maayos para nao sa Dios. Mga kahilaya na. Nya masuko na muna ko ang Biblia may nagsulti ana. Pero aslo mila para nao kay dili magunumadlong ng ilahang kanang ilang isa tuwagod, dili man masuko kanilang Dios kay usa pagsuko ana nga dili man nakalihok. Ha? Dili na masuko ilang Dios pero ang Dios sa Church of Christ masuko kay Espiritu. Nakakita og nahibalos tanan na itong binuhatan. Way matago. Og panahon sa paghukom, nahibawaan niya ka na imong binuhatan, iksuon. Kung gusto kang maluwas, biyaan ang relihiyon nga napuno sa mga bisyo. Biyaan sa relihiyon nga ginumala sa mga tao. Biyaan sa relihiyon nga ikaw gipanapi o gitunto. May pagminaw ni Brother Tangua sa taungan. Kanung din isang naminaw sa ato, ha? Ganing ato ang iksuon niya. Discounted ko pirmi niya sa iya, ha? Automatically. May pagkaminaw niya, brother, na taungan. Muni, kanhi mayor sa lugait. Naminaw siya kanunay. So, hinaot nga makamata ang katawhan. Nga, kining iglesia o mga relihiyon, pundok pang relihiyon. Basta dili iglesia sa atong Ginoo, bisan pang magpatawag-tawag iglesia ni Kristo, makaigsuna ng uban, pero pinanguluhan og tao, ginumala og tao, puro panapi og panunto. Mga kurap, mga kaigsunan. Mauna, bantayan nato kay kung malingla ka sa iglesia nga tinukod sa mga tao, ginumala sa mga tao, pagtulunan iya sa mga tao, ha? Ikaw nga nagsuporta niya, dubli pakakaangayan sa impirno. Sigurado ka sa paghukom. Hebrohano 9:27, adlaw nga angayan pangandaman. Nga naman, way usa nga nasayon, kanus sa akin ay mahitabo. Ang sigurado, human sa kamatayon, ang tao nagpaabot na lamang sa paghukom. Mao na ibantayan nato makisunan. Makaatubang ka baka sa Ginoo? Amos 4:12 nagaingon, prepare to meet thy God. Israel, gingnan sila kaniadto. Mga Israel, panganda mo sa pagatubang ng Ginoo. Mga katawhan, panganda mo sa pagatubang sa Ginoo. Busy ang mga tao karon. Grabe ka busy. Magwali, way maminaw. Mingon, busy mag-operate. Gano man, what is mean by busy? Literang B, being. Ha? Literang U, under. Literang S, Satan's. Literang Y, yok. Being under Satan's yok. Amo na yung busy. Nailalom di ay sa yugo ni Satanas. Mga kaigsuunan, ang mga katawahan mo ng busy. Walay panahon. Bisan ingno ni muna ni pakukom. Why ka hadlok? Ah, wala pa bitaw na. Wala pa bitaw, ha? Mga kaigsuunan. Hibalo eh, pwede makutlo ang atong kinabuhi. Ingnuntas Ginoo, hoy buang, karong gabi una, kuhaon ko ang imong kinabuhi. Pwede karong gabi una, kuhaon ang atong kinabuhi, magkaisunan. Unya, busy ka? Wa kay panahon sa Ginoo? Wa kay pagtagad? Naparang ako'y nakita ang mga tigulang? Tigulang na yung taong kayo. Luoy gihapon, magkaisunan. Ha? Walay pagtagad. Nagpabilin sa ilang relihiyon nga namat-an ko no, wag yun kamat-ngon. Namat-an sa kahayag. Ha? Na ako yung ilalong sa mga lingaw-lingaw ang relihiyon. Sayaw-sayaw, kumbu-kumbu niya. Praise the Lord ang baba. Mga kaigsunan, di lang ba madalang hilak-hilak ni Ginoo? Upa pa hilak-hilak? Di madala na, oy. Ang paghukom, mga kaigsunan, gitakda. Buhat 17:31. Kay siya nakatudlo nag-adlaw kanus. Ah, basaha mon. Ah, Buhat 17:31. Basaha. Buhat 17:31. Kay siya nakatudlo na og adlaw kanus-a subay sa katarungan, iyang paghahukman ang kalibutan pinagi sa usa ka tawo nga iyang gitudlo alang niini, og kini iyang gipanghimatud-an ngadto sa tanang mga tawo pinagi sa pagkabanhaw kaniya gikan sa mga patay. O tanawa. Klaro, gitakda, mga kaigsunan. Nakatudlo na og adlaw kanus-a subay sa katarungan. Hukman ang kalibutan, pinaagi sa usa ka tawo ngayang itudlo alang niini, kinsa man ato hana. Katong nagpakatawo ang atong Ginoong Hesukristo. Mao'y maghuhukom, mga kaigsunan. Ha? Gipamatud-an, ngadto sa tanang tawo pinaagi sa pagbanhaw kaniya gikan sa mga patay. Si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay o nabanhaw gikan sa mga patay. Sigurado gayon kini ang paghukom, mga kaigsunan. Mateo 13:40-43, busa maingon nga ang mga bunglayon pagaibton o pagasunugon sa kalayo,
mao man usab kana ang mahitabo unya ini katapos das ka panahonan. Ang anak sa tao magapadala unya sayang mga manulunda. Uy, ang dili Dios. Mga kaigsunan, matunpas sa mga iglesia ni Kristong di mutuo kang Kristong Diyos. Ang dili Diyos, magpadala sa iyang manulunda. Sukwahi kay paminaon, mga kaigsunan, ang dili Diyos, dun ay manulunda. Ha? Ngano'ng itawag mo siyang anak sa tao? Kay once upon a time, ang atong Ginoong Hesus Kristo, nagpakatao, maong anak sa tao, maong tao. Pero pag-iog, anak sa Diyos, dili Diyos. Pag-iong anak sa tao, tao. Pero dual ang nature sa itong Ginoo. Anak sa tao, anak sa Diyos. Nganong na anak sa tao? Kay nagpakatao. Nganong anak sa Diyos? Kay gikan sa Diyos. Gikan sa pagka-Diyos sa itong Ginoong Hesus Kristo, mga kaigsunan. Gikan sa langit. Naraog. Di na pwede mahimo sa dili Diyos ka nang manaog gikan sa langit. Ha? Dunay manulunda. Klaro kayo, mga kaigsunan. Kanang anak sa tao, dunay manulunda. Kay Diyos. Mo kada kanang atong Ginoo nga anak sa tao nga si Hesus Kristo nga nagpakatao manaog mga kaigsunan uban siya mga manulunda ug ilang tapukon ug hakuton pagawas sa iyang gingharian ang tanang hinungdan sa pagpakasala kinsa may hinungdan sa pagpakasala mga kaigsunan ang hinungdan sa pagpakasala ang pista ang Pasko ang kalagkalag ang Semana Santa ang mga larawan. Hinungdan sa pagpakasala. Nga naman, ang hinungdan sa pagpakasala, tungod kay dunay larawan, nga gipistahan, mong pitinaghanang hubog, mong daghang sugal, daghang babae, sayaw-sayaw, disco-disco. Pagsulay ko nung pista, nga may sugal o may hubog, tanaw na to. Dili, di pwede. Dili mabibo. Dili mabibo, makaisunan. Kung ang pista, ang kalag-kalag, walay hubog, walay sugal, sulay ko nun ninyo. Maintang mangugat ng mga liog ang ilang mga pare upang badlong ang ilang mga tao pero di mapo nila badlongon. Masagdan lang po nila. Mga kaigsunan, nga nung di man mamadlong o pangugat, patugat-tugag daghan o mimbro, di man nila makontrol. Ha? Ha? Sikin sa'y hinungdan sa pagpakasala, be. Ang tanang hinungdan sa pagpakasala, di ba ang pista, ang Pasko? Itaas na po na itong tingog, mga kaigsunan. Ingunahan na maging siguro ang tingog po sa Ginoo kung mamadlong siya. Oy, ang Ginoo magpabayot-bayot makaha, mga kaigsunan, kung dunay, kung siya mo implementar sa iyang balaod sa mga palahubog, sa iyang balaod sa mga makihalawason, sa iyang balaod sa mga nagluhod o larawan, malipay makaha ang Diyos. Mauna, mga kaigsunan, pero ubang relihiyon, Baptist dire, magpapugna-ugna ras tingog. Oy, kanungog may kawalis Baptist. Dili pun manaway. Bugnaw-bugnaw dili parehan ang sinultian, sinultihan ng mga apostolis. Sinultihan sama sa atong Ginoong Hesus Kristo. Ngano man after man sila membership kada mga denominasyon, gusto na sila membro makigsunan. Kay gibuhi sila sa membro. Kami bahala ko ay membro. Ang among ikinahanglan magtotoo. Makigsunan, bahala way mo ay magpamembro. Kay batol pa dito sa nagwali man dito sa Danang. Ingon sila ka na i-styles niyong pagwali mo na, diin mo kakabig. Ang Ginoo mo ay mukabig, mga kaigsunan. Di man kami. Igo na tang muwali, ang Ginoo mo ay muablis kasing-kasing sa tao. Kung ikaw karniro, magpatalingog kasi ang tingog, pero kanding ka, bisang pag saksakan ng trumpa na iyong nalunggan, di yung kamusugot, di yung kamutuo. Pinili na mo kang daan, aron hukman, naam na sa Biblia. Doon ay mga nakasulod, matul pa sa iglesia, mga hinukman ng daan, matul pa ni Judas, ato masahon mo nang matingala sila nga kita magwali wala ta magdiki-diki makaigsunan aron nga di ta makapasakit dili na mo tuyo ang pasakitan kamo igsoon apan ang pulong sa Dios espada hait pa sa espada nga duay sulab susakit gyud ikon ikaw pala hubog badlongon kani makaskitan natun pa ni Judas makaigsunan mga hinigugma sa nagasulat ako kaninyo sa dakong kaikag mahitungod sa kaluwasan nga atong tanan. Naghat ako sa pagsulat sa pagtambag kaninyo nga makigbisog kamo sa pagpalalipod sa tinuuhan nga sa makausara o sa dayon gitugyan ngadtos mga balaan. Kay kaninyo na nagpakasulod sa hilom ang pipila ka mga tao nga dugay nang gitagana. Alang niining maong pagkahinukman sa silot, mga taong dili Dios nun nga na naghimo sa hiniwi nga
pagpadapat sa grasya sa atong Dios. Naggamit og Dios, pero hiwi, mga kaisunan. Nakasulod ang mga tao nga dugay ng gitagana. Gitagana na dinidaan sa pagkahinukman sa silot. Mauni ang mga mini nga mga propita, mini nga mga magwawali, mini nga magtutudlo, magdaladalas patulunan ni Kristo, magdaladalas grasya sa Dios, apan hiwi lang. Dili isubay sa dalan sa atong Ginoo Hesus Kristo. Magdalag reliyon, magsapot di sila mga nindot nga mga bisti, mga kaisunan. Murag mga pinaputing pantyon. Murag mga karniro, apan di ay lubo. Mao na, magpakangilanghil. Napo sila yung ministro-ministro, mga kaisunan. Unya, masuko ni sila. Kung imong walihan, masuko ni, mga rati pang ilang uban. Ha? Pero kami mga member of Church of Christ, tingog na isog na mo, mga kaisunan. Pero kami, wala wayo ni, ay dagan lang itaon ni, di magpun may manumbag, di magsanda yung ana. Amo ni, wali lang, mubot niyang mistinoon, maisugo mi mubot niyang mistinoon, pero di mi mapasakit ang tao. Daghan akong relihiyon na nungga, nagsinumbagay, nagkinaratihay, talawas YouTube, unsa nang mga iglesiahan, nagsinumbagay niya, naga black eye, naga bunalan ang ulo. Tungod kay mga Diyos nun, kuno. Labi na naga practice-practice o karate ng relihiyon. Amo na, kusog ko na mga rati, mga kaisunan. Okay. So, kadluke paghukom, ayon yung labani na inyong mga magtutukod. Ayon yung labani na. Kaya inyong mga magtutukod ng mga hinapi. Ang kwarta ras mga tao maoy giapas, mga kaisunan. So, kami muwali gid mi. Musubuti ang mis kamatuoran. Matun pa dire. Sigurado ang paghukom. Unsa man ang hukuma? Ilang isalibay kini sila ngantos hudno nga nilaab. Napay saksing huba, wala kuno impierno. Unsa man ining hudnong nang dilaab, isalibay sa mga manulundas Ginoo, dito ang tawo managpanghilak og managkagot sa ilang ipon. Hoy, kamo mga saksi, nganong wala man mumutuo ani? To, ligsan lang itanan. Wala kuno impierno, diri ra tas kalibutan. Apan giingon sa Biblia, ang anak sa tawo magadala siyang manulunda og ilang tapukon og hakuton pagawas sa iyang gingharian ang tanang hinungdan sa pagkasala. O kang tanang magbubuhat o dautan, ilang igasilibay sila, ngantos hudno. Sa layo pagkasulti na pa'y impirno na nagdilaab. Dito ang mga tao managpanghilak, managkagot sa ilang ipon. Unya, ingon sa adlaw, musidlak ang matarong dito sa gingharian sa iyang amahan. Ang mga dalunggan na nakadungog, kinahanglan magpatalinghog. Roma 14:12. Ato sa basahon niya. Mon, amdaman niya, Mon. Roma 14:12. Basaha. Puno sa unod, ana, aron nga makita na to. Magdag po nga siya na pangutana din sa iyong cellphone na. Ito tanawon na ron kay... Okay, basa. Roma 14:12. Sa ingo niya na ang matag-usa ka na to, maghahatag o niyag husay nga to sa Dios, mahitungod sa iyang kaugalingon. Mga kaisunan, wala de proxy ang paghukom. Ikaw o ako, muatubang. Ikaw nga founder sa relihiyon nga imong tinukod, muatubang kung ka. Ngano nagtukod kang imo nga si Kristo na aman siya ay iyang iglesia. Nagtukod kang imo iglesia, pasanginla nimo, ikaw sinugo, ikaw bigatin san of God, ha, ikaw propita. Unsa pa nang mga gipangangkon-angkon karon sa mga magtutukod, wala pa mo mahibalo nga si Kristo na ay iglesia. Pero ngano nagtukod man mo, kamo, ako, kitang tanan, mga tubang sa atong kaugalingon, dili ang amahan mo tubang sa anak, dili ang anak mo tubang sa amahan, dili pare ang mo tubang para sa membro. Unsa pa diha? Ikaw gyud mismo makaisunan. Maghatag kag husay, maghatag kog husay. Nagtuman ka ba sa may balita ni Kristo o nagsupa ka ba? Ang paghukom sumala sa atong binuhatan, sumala pas pinanayag 20:12-13. Nakita ko ang mga patay, mga dagkog mga gagmay nga nagatindog sa tubangan sa trono. So dunay mga dagkong tao, dunay gagmayng tao, dunay mga sikat, dunay mga dato, dunay mga pobre. Muatubang, mutindog sa tubangan sa Ginoo dito sa iyang trono. Ug ang mga basahon gipabuklad. Ug usab dihay laing basahon nga gibuklad nga mao ang basahon sa kinabuhi. Ug mga patay gipaghukman pinasikad sa naisulat diha sa basahon. Pinasikad sa ilang mga binuhatan, naramay ug panaginambo nga dako kuno siyang pagtuo. Makaisunan. Dili ko against sa pagtuo. Kaya ang pagtuo mo'y prerequisite for baptism. Pero ang uban, dili na magpabautismo, kaya doon na lang kung sila'y pagtuo.
Pero ang pagtuo muhatod kanimo sa buhat nga magpabautismo, buhat nga ipabuhat sa Dios. Pinasikat sa imong binuhatan, hukman ta. Gibuhat man imong sugo sa Dios o nagbuhat ka sa imong gusto? Ah, nagbuhat ka ba sa mga bisyo? So hukman ka sa imong pagkamatinumano, nagtuman ka ba? Kanang pagtuman, buhat na makisunan. Ha? Ang ingon sa Matthew 7:21, dili ang tanan nagatawa Ginoo, Ginoo makasun sa langit, kundili kantong nagtuman, nagbuhat sa kaubuton sa amahan nga naas langit. So ang matag sa katao, paghukman, sumala as binuhatan, dili sumala as pagtuo. Ngano man kay kun apil pagtuo, apil ang yawa luwas. Hukman sumala as ginakos pagtuo. Para sa Biblia, murang ang pinakadakong pagtuo ang yawa. Ngano man, ang yawa nagtuo uban ang pagkurog. Pero ikaw tao, labi na baptist, doon na kay pagtuo, nagkurog ka ba? Lupig kasi yawa, makikunan. Ang among pagtuo, naghatod ka na mo ngantos pagpabautismo, nga bautismo may labot sa kaluwasan. Dili bautismo may labot sa kaluwasan, sama sa kaluwasan sa giingon sa mga baptist. Kay, o sa mga uban pang relihiyon nga, ang bautismo ko no, gitawag lang siya public confession. Asa mabasa ang public confession? Ang bautismo, nagaluwas usab. Ang bautismo, timailhan sa imong pagtuman sa sugo ni Kristo. Ang bautismo, alang sa kapasayloanan sa sala. Muna gingos bala ang kasulatan, dili kay public confession o ka membership. Mga kaisunas, hukman ka, pinagis binuhatan. Huwag gani kay binuhatan, nga matarong, huwag gani kay buhatan nga, binuhatan nga pagtuman, na, makisuna, dili ni mo ipasigarbo na imong pagtuo. Ang pagtuo nga walay buhat, patay. Muna makisuna, muna giingos Biblia, pagahukman sumala sa ilang mga binuhatan. 2 Corinthians 5:10. Adama di hamon, basaha. Kaya kung tanawin ako silpon, kaya dali na ba kayo uras? Okay. Sige, sige man. Sige, basa. 2 Corinthians 5:10. Kikitang tanan, kinahanglan, magapangatubang sa hukmanan ni Kristo, araw na matagusa, magadawat, sumala sa nabuhat, sa iyang lawas, maayo o dawatan. O na. Muatubang sa hukmanan ni Kristo, o budawat, sumala sa iyang binuhatan, maayo o dawatan. O niya, mingon ang mga baptis, wakano ilabot sa kaluwasan? Ha? Unya, kating mga membro sa Romano Katoliko, kanang imo binuhatan niya, kaya ba na papason, pinagi sa pangadji o salapi? Mga kaisunan, babayad pamisa? Dili. Kung mamatay ka, di, kanang imo binuhatan, maayo man o dautan, kwintada na na. Wala na na ikausaban, dili na mausab o pangadji. Busa ayaw pagsalig, ganun na yung mga ginikanan, mga parinti. Nga mo ampo o mubayad para kaninyo iksuon. Gasalik mo kunik uban nga mahalang maglunang bisyo, total na abitaw mga parinti mo ampo. Ha? Ang paghukom sumala sa pulong ni Kristo. John 12:48. Ang magasalikway kanako og dili mo dawat sa konsulte. Siya ano na'y maghukom. Ang pulong akong ikasulte, mao niya ang magahukom kaniya sa kaulahi ang mga adlaw. Dere na punta. Daog na punta dere ron. Naidaghan ka ron nga ang ilang mga buhat ilang gipasikad sa daang tugon? Ha? Basaha ko na ba? Colossians 2:14, Brother Mon. Ngantos 17. Kung unsay pasikiranan sa paghukom, sumala sa giingon ako, John 12:48, ang paghukom, sumala sa gisulti ni Kristo. Sumala ba niya ng Colossians 2:14-17? Unsa man gisulti niya? Sa napapas niya ang sulat nga nagbabag, bato ka na to, pinaigi sa ipatuman ni ini. O kini iyang gikuha sa atong agianan o gilansang sa cross. Ang mga pamunuan o kagamhanan iyang gihubuan sa mga hinagiban o iyang gipasundayag sa kadaghanan diya sa iyang pagdaog batok kanila pinagi sa cross. Busa ayaw tuguti, nga dunay bagahukom kaninyo bahin sa kanunon o ilimnon o mahitungod sa pangilin o sa bulan nga bagong subang o sa adlaw nga ikupahulay. Kini sila landong lamang sa butang nga umalabot apan ang lawas iya ni Kristo. So ato nakita ang basihanan sa paghukom. John 12:48. Ang basihanan sa paghukom ang pulong na ni Kristo. Dili tong pulong ni Moises sa daang tugon. Kagiingnan dire, gipapas na niya. Ha? Ang nagbabag bato kanato pinagi sa ipatuman ini, unsa man ipatuman? Katong gisgutan nga
adunay maghukom kaninyo, ayaw na tuguti karon. Kay ipatuman man na kaniadto bahin sa ilim nun. Wala man ginili ang uminom ka karon, ang isugo magani nga kun duna kay gibati diha sa imong lawas, uminom kag jutay ang bino. Pero wa magingon maghubog-hubog. Inom kag jutay ang bino, kun duna kay gibati nga pagmasakiton diha sa imong kutok-kuto. Uka gingon sa pagkaon. So wala na ginili karon ang karne. Makitulan kay kun duna magdili og karne, iya na sa yawa nga pagtulunan. Sumala sa 1 Timothy 4:1 up to 4, forbidding to eat meats. So, karning baka, karning baboy, karning manok, basta karni. Ibawal gani muna, pagtulunan si Yawa. No? Bahitungod sa pangilin, ano na ba yung nagpista-pista karon? Asa ba sila nakakuha ng pista-pista? Sa daang tugon, ano pista sa mga prutas, pista sa halad ikapulo, o mga unsa pang pista. Ha? Pista sa Pasko. Pero karon pista sa larawan man. Ang mga kaisunan. Sa una, doon na ikipistahan nga larawang bitin. Kay gisugo man ni Moises, awang ipataas ang larawan sa bitin. So dito sila nagkuha ang sumbanan nga doon na nilarawan. So dito sa daang tugon. Pero wala man sila isang bitin karon. Nanoy Pilipino nila karon nga Santos nga bangko, si Pedro Calungsod. Mga kaisunan, ay nindot kayo na kay ipatuyok man sa nang kasimbahanan, ay kwarta na pod. Na? Ay haraman masantos kung namatay di ay. Sa iglesia sa itong Ginoo, sa Biblia, kung mamimbro ka o masakop ka sa iglesia sa Dios, balaan ka na. Dili kay muagi kapag martyr works o mamatay ka. Bisa pag di ka mamatay, basta nangalagad ka sa Ginoo, diha sa iyang iglesia, mituo kang nagpabautismo, balaan ka kay hinugasan ka, sanctified ka na. Dili kay tao ang mo beautify ka ni mo. Dayon, i-aprobahan na yun nga santos na ka. Dayon, pamisahan na yun. Amot na yung mga tao po. Ay, pagkauwata makikisunan, oy. At dili na sa mga pista-pista. Dili na sa bulan-bulan, bagong subang. Dili na po pinaagi sa adlaw yung pahulay. Ang paghukom karon, wala na mga landong na sila. Mautang ingon din eh. Kung kamo namatay man ugaling uban kang Kristo, o nahimulag nagikan sa pinanugdang tinuuhan sa kalibutan, nga nung nagkinabuhi pa man lagi kamo nga daw iyang yapo sa kalibutan. Nga nung nagpailalong pa man kamo sa kasuguan. Nagingon, ayaw kupti, ayaw tilawi, ayaw hikap, labos sa ramutang. Kini, nagakawagtang samtang ginagamit tuman sa tawhanong kalagdaan. So, doon na ganyan magdili karoon ng mga pagkaon, dili maghikap-hikap, mauna siya mga tawhanong ng kalagdaan. Pero gingon din eh, sabagat inuod ang maong mga butang, adunay nagwais kalam, diha sa iyang kinaugalingong pagtuman sa pagsimba. Kinaugalingo na lang, dili na sa Dios. Og sa kinabubutong pagpulupahi ubos. Ah, nagpaubos-ubos po. Aron ingon, murag Diyos nun. Ha? Dayon. Og pagpasakit sa lawas. Apan kini mga butanga, walay kapuslanan, hinunuan, nagalagad lamang sa katagbawan sa unod. Mauna, pasakit sa lawas. Doon na po'y magpabunal-bunal na kagalingon. Sina santa. Pagpugong-pugong di akong sapa. So, dili na ka na basihanan sa paghukom karon. Ang basihanan sa paghukom, pulong ni Kristo. Ang paghukom sumala sa pagtuman sa kaubuton sa Dios, Mateo 7:21. Ang paghukom unya sa pagbalik ni Kristo, walay na sayod. Second Thessalonians 1:7. Diha na, panimasla na si Ginoo ang wala magbitinumanon sa may balita, makisunan, uban sa kalayo nga nilaab sa pagpadayag ni Kristo, uban sa iyang gamhanang manulunda. Kinuyugan siya sa gamhanang manulunda, uban para magyon ang kalayo nga nilaab gikan sa langit. Ang sigurado, makiwatay siguro kung ano sa mabalik si Kristo. Why usang na sayon? Apan ang sigurado, nga si Kristo mabalik, iyang luwason ang iyang iglesia. Muna, unya musina rin yung uban, masuko na yun, kanina yung amo, brad. Usang magkaluwasan ang tinukod ba ng tao? Tinukod ba ng propita? Tinukod ba ng langgam? Tinukod ba ng manulunda? Tinukod ba ng appointed son of God? Naaban na as Biblia, nga dunay mga mutukod nga propita. Dunay mutukod nga sinugo gikan sa Pilipinas. Naaban as Biblia. Mga kaigsunan, kung ang Dios mutag na accurate, klaro ang lugar, klaro ang panahon, ug natuman, matuman. Pero dunay mga nangatuman karon, propita nagtukod, propetress nagtukod, babae nagtukod gon. Kumpanya nagtukod, unsa pa diha? Appointed sa nagtukod, gingharian as Davao, ha? Mga central office na as Manila, gikan sa Amerika,
doon na pa yung mga watchtower. Mga kaigsunan, klaro kayo ng panguwat sa mga tao para panapi. Pagsulay ko nung mong iglisyang walay saping musaka, sugot ba na sila? Ang amot na iamot, dihara sa lokal. O gamiton, natsulo ka pa maagi, para sa pagpaligon sa iglesia, para sa pagtabang sa mga balaan, yan as panginahanglan, mga mimbro ba? Makatilaw tanan, para sa mapagwali. Walay paras bulsa sa pounder. Unya, dili magnegosyo. Sulay ko naman na, muna ang kang Kristo nga iglesia. Iyan ang balikan. Mato ni Kristo, akong iglesia. Iyang iglesia niya, iyang gitukon. Wala siya magtugot og tao nga mutukon. Ang iglesia niya magdala sa iyang ngalan. Maong gitawag mga Kristohano ng mimbro. Kaya ang iglesia, gitawag man sa ngalan sa tag-iya. Iglesia sa atong Ginoong Hesus Kristo. So luwason niya na. Iyang luwason ang iyang gitukon. Amo luwas din siya sa niya tinukon, no? Ha? Nabaray mabasa niya nga luwason ni Kristo ang dili iya. Tinukod sa mga tao. Kayang bana mo ang ulo sa asawa, maingulusap si Kristo ulo sa iglesia, nga iyang lawas, siya ang manluluwas niini. Ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesus Kristo, Mateo 16:18, iyang lawas, iyang pagaluwason. Dili ang iglesia mao ang manluluwas, pero sigurado, si Kristo manluluwas sa iyang iglesia. Gitawag ni Pablo, iglesia ni Kristo. Kang Kristong iglesia. Roma 16:16, Galacia 1:21. Ang mutuong magpabautismo, mapasaylo ang sala, og maluwas, og inugang sa Dios diya sa iglesia, aron maapil sa pagaluwaso ni Kristo. Kolosas 1:18, Episo 5:23-27. Nagahisgutan diya nga, ang iglesia, iyang ikatanyag, nga walay buling, og walay kunot, kay iyang gibalaan, pinagis paghugas, og tubig, uban sa pulong. Okay, atong alagaran, karumang pangutana, makisunan. So, buhata karon ang kamabut-on sa Dios. Mutuo kas may balita nga si Kristo nagpakamatay sa cross alang sa imong mga kasalanan ug magpahugas ka, tumindog ka ug magpabautismo ug mapasaylo imong mga sala ug makatawag ka na sa iyang ngalan. Brad, kanang worship in spirit and truth, may gipili ba ang Dios? Di ba malipay nga daghan musimba niya? O, way gipili makaisulan, no? Ang pagsimba sa espiritong kamaturan, ha? Magipili ba ang Dios? Di ba na malipay nga daghan ang musimba niya? Malipay ang Dios kung daghan ang musimba kaniya nga mutuman. Pero kung daghan ang musimba pero wa magtuman, di kaya po malipay ang Dios. Muna makisunan. Ang gusto sa Dios magtutuman. Ha? Magtutuman ba? Magtutuo. Dili kay daghan mga tao musimba pero walay pagtuman o walay pagtuo. Muna gikinahanglan sa Dios. Matun pa ni Kristo, gawas kon itugot sa amahan. Dili gayon kamo makaari kanako. So, kining pagwali nato, makisunan, iwali lang nato ug dunay maminaw. Unya itugot sa amahan, ha? Makabig siya. Kun dili itugot, muna pangutana niya. Oo. Oh. Si Kristo may nag-ingon nga, walay makahimo sa pag-ari kanako, gawas lamang kung siya pagdanihon sa amahan, nga maong nagpadala kanako, og banhaon ko siya sa kaulahi ang mga adlaw. Mauna nga kung magwalita, dunay mga taong masuko, wala na daniha sa Dios pinagi sa iyang pulong. Pero matod pa po ni Kristo, Juan Gis, mauna po ni, kaysa sa kalibutan, dunay duha ka klase ang tao. Kingon ni Kristo, dunay karniro, dunay kanding. Mailhani mo ang karniro. Kaya nagkaingon, Juan Gis, Baiti City, ang akong mga karniro, nagapatalingog sa akong tingog, o ako nakaila kanila, o sila nakaila kanako. Mauna ang ilhanan, ang karniro, magpatalingog, maminaw, o mutuman, mabasa mo po ng Biblia, magtutuman. So, kingon po ni Kristo, ang ingon usab ni Pablo sa sulat niya kay Timoteo, iwali ang pulong. Bisan sa magasupak, basi na lang itugot sa Dios nga siya may sangko sa pag-ilas kamaturan. Si kan Timoteo 2:25, uban sa kalumo, kinahanglan iyang pagamaymayan ang magasupak. Doon na may musupak primero. Pero itugot man sa Dios. Ah. Danihon man siya sa Dios. Kay tingali baya itugot ra sa Dios nga sila maghinulsol
og may sangko sa pagkailas kamaturan. O sila makaikyas gikan sa bitik sa yawa. So doon na dahil mga kandino na bitik lang sa yawa makisunan, nalingla. Muna nga, usahay maggahi pasundon, pasundon apan sa diyang itugot na sa Dios, og daniho na siya sa amahan, adi na ginwapungan. So ang atong pagwali, wali lang. Ang Dios maoy bahala makisunan, mutugot, mudani, og mga kabig. Gusto sa Dios nga daghan ang maluwas. Apan, unsaon ta man makisunan, daghan man pud ang dili gustong maluwas. Ngano man, di man sila magpataningog sa pulong. Di man sila mutuman sa pulong. So, pag di ka mutuman, di ka mutalingod, padadaan po ka sa Dios og espiritus kalibog. Mabasa niya po na sa Tesalonica. Ang dili mutuman, libugon pod aron madanises buta. Agingon din eh. Atong basahon, Biblia kumplito ni. Uno, Jesus. Pagkaubanan sa ano'y ono'y bay kato sa Dios. Ang pag-abot sa masupilon, pinagis paglihok sa tanas, pag-aubanan sa tanang kagahom, ug bakat ng mga ilhanan o katigalahan. O pag-aubanan sa tanang dautan, ng pagpanglimbong, alang kanila ng pagkalaglagon, tungod kay sila, magdumili man sa paghigugmas kamaturan, aron maluwas unta sila, tungod ini ang Dios magpadala kanila sa gahom sa pagkaisalaag, aron sila managpanuos bakat, aron pagkahukman sa silot ang tanang wala mutuos kamaturan, hinunua, nahimuot sa pagkadili matarong. Okay, hinahinayin na ikupmon. Kay samtang magtubag, patas mong pangutana. Naipungutana niya sa iyong silpon. Okay, itong tanaw ni. Brad ka ng pista, bawal ba? Unsay isulti ninyo sa Christmas? Ato naman ang iwalay ka ganina. Moto ganina, niyo ko ayaw itugot, ganun ay maghukum ka ninyo. Bahin sa mga pista, bahin sa mag-umbulan. Matod pa sa Isayas, ang inyong mga kapistahan, akong gidumtan. Ganun man, naamagod sa pista, ang mga kahilayan, uban mo ko sa pista, ang mga bisyo, ang mga dautan ng mga buhat, pagpista ko nota. Pagsulay ko nung pista nga, maghinuklog lang sa pulong sa Ginoo. Walay hubog, walay sugal, walay disco. Tisting eh. Masig malipay ang Dios. Uni ang ipistahan, makiksunan, narawan. Naabagun na sa Biblia. Muna ang nakapadaot sa pista. Muna ang nakasayop. Kay ginili sa Dios ang mga larawan. Uni ang ipistahan, larawan mana. Magsayaw-sayaw, naalihan nag-una ang mga bakla. So, mauna nga, nagpunsisok ang mga kasalanan. Diya sa kapistahan, mauna na himong sala. O, Christmas po, matun pa niya. Christmas, gika din siya. O, di na lang may sulti ang alam, basi di po siya ganahan. Kanang pista, bawal ba? So, bawal ang mga buhat sa pista. Unya, matun pa, wala na tayo pista-pista karon. Labi na kay pista sa mga larawan, pista sa mga, unsa pang mga, wala sa balaang kasulatan gisugo. Wala magsugo si Kristo nga dunay pista sa mga larawan. O ang kaakibat sa pista, kay mabibo ang pista kung naapon ang mga bisyo. Unsa po ikasultihan nyo sa Christmas? Ang Christmas, kay happy ta na ba? Ang nakapasayop sa Pasko, na may Pasko sa Biblia, Pasko sa tinapay, kanina Pasko sa paghandom sa kamatayan sa Ginoo, naama na. Pero ang Pasko sa paghandom sa birthday sa atong Ginoo, wala ka na gisugo, mga kaisunan, nga handomon ang pagkatao sa atong Ginoo. Kita na sayon nga itong Ginoo na tao. Pero ang ipahandom ang iyang kamatayon. Nga si Kristo nagpakamatay alang sa itong mga sala. Wala po isulat kon December 25 siya na tao. Basta kay wala man nabasa sa Biblia, ang ato buhato na, ato handomon. Nga si Kristo nagpakatao bisan unsa nga panahon. Kay wala man niya isugo, wala tay katuod, mga kaisunan, nga buhimo o pangrelihiyon nga kalihukan, kay kuno gihandom nato ang birthday sa itong Ginoo Hesus Kristo. Wala ni wala isulat sa Biblia kanus sa iyang birthday kay wala isugo. Hinuon ang paghandom sa kamatayon sa Ginoo na isugo. Handomon ang iyang kamatayon kasi Kristo pagkamatay alang sa itong mga sala. Matag na unang adlaw sa simana. Pinaagi sa pagtipik-tipik sa tinapay. Mao kada. Okay na ba ilay pong tanan ni? Napatay 2 minutos. Tanama, tanama. Oh, wala man ako makita. Mao kada. Sige, ikaw kay nawala man. Okay. Brad Arce ko. Pero nakita nako daghan kayo sayop sa among tradisyon. Ug matud pa wa man kuno ginadili sa Romano Katoliko. Very free kuno. Makita bitaw nato mga kaigsoonan. Wa bitaw wa may ginili kayo ginilian magundang ang mga tao. No? Total mapasaylo man matud pa naman sa doktrina diha nga kun dunay magpaampo. Mubito na buhaton ang iampo nato ang kalag ni Tampulano aron makabaton siya sa iyang kapahulayan dito sa purgatorio. Mo man ang kwandiha. So iampo kay human sa kamatayon
iampo ang kalag. Pero sa iglesia sa itong Ginoo, sa dili pa ka mamatay, mag-ampo ka alang sa kapasailuanan sa imong sala. Muna mo basa sa Bible. O aron mapasailo ang atong sala, buhat 2:38, mag-inulsol o magpabautismo alang sa kapasailuanan sa imong mga sala. Kung makasala man ugaling, mag-ampo alang sa kapasailuanan. Unya, mag-usab, magbag-o sa kinabuhi. Maningkamot nga dili magpakasala. Hebrewano 10:26, kay ang tinuyo nga magpakasala, wala na halad si Kristo alang sa tinuyo nga magpakasala. Pero kung wala mo tuyo, kay makasala magita, doon ay dugo ang atong Ginoong Kristo nga andam, muhuga sa atong mga kasalanan, mga kaisunan. Andam na kanunay, basta dili tinuyo. So maglikay sa mga buhat na kalimutanon. Mauna, samtang buhi pa. Kay pag-abot sa kamatayon, kung unsa yung binuhatan, mukuyog kana kanimo ug kana mao'y pagahukman. Binuhatan nga maayo, binuhatan usab nga dautan. Timbang-timbango na dito mga kaisunan. Unsa man na, dugang pa, dapat usa ka minuto. Okay. Wala po nila pag-judge. Wala po nila ang pag-judge sa isig katao, Brad. Ay bawal biya ang mag-judge kay si Jesus ray mo judge. Tinuod na. Ang pulong ni Kristo mo ay maghukom. So kami wala po may maghukom. Gibasa lang nato ang mga bawal. So kung bawal magisulat, gibuhat nimo, so nahukman ka sa pulong sa atong Ginoo. Palitan, giingos Biblia, Galacia 5:19. Palandungan ninyo ang mga butang nga magabuhat niini dili makasunod sa langit. Paghubog-hubog, paghihilawas, pagdinumtanay, pagsinupakay, pagabubo. O diba? Ang Biblia naghukom dili kita. So gisulat sa Biblia, unsay dangatan sa tao nga wala magtuman. So bawal ang maghukom nga ako'y maghukom kung galing ko na ko, dili, ang Biblia. So basahalang, Galacia 5:19, o sa 1 Korinto, mabasa gaya po ni Mudia, ang mga bayot, ang mga makahilawason, ang mga tulisan, ang mga kawatan, size 9 na siya sa 1 Korinto. Makita ni Mudia, nga dunay mga paghukom ang Biblia sa mga tao, dili kita ang naghukom mga kaisunan. So salamat sa atong station manager, Engineer Rudy Katubay, kung sa technician on board, Engineer Bobby Bariga, kini si Brother Edgar Samodal, sa kala ni Brad Fred Samodal, kung si Harmony nga itong kauban, kami ang magwawali sa Church of Christ, kung ang Iglesia ni Kristo, nga nagatuo kang Kristo, nga atong nakong Diyos, o manuluwas. May gabi ang Diyos, magkapatalangin ka natong tanan. I'm happy today, oh yes, I'm happy today, in Jesus Christ. I'm happy today because He's taken all my sins away, and that's why I'm happy today. I'm singing today, oh yes, I'm singing today, in Jesus Christ. I'm singing today because He's taken all my sins away, and that's why I'm singing today. I'm praying today, oh yes, I'm praying today, in Jesus Christ. I'm praying today because He's taken all my sins away, and that's why I'm praying today. I'm living today, oh yes, I'm living today, in Jesus Christ. I'm living today because He's taken all my sins away, and that's why I'm living today. I'm happy today, oh yes, I'm singing today, in Jesus Christ. I'm praying today because He's taken all my sins away, and that's why I'm living today, and that's why I'm living today, living today.